Hi guys, good morning. Padong may karon si Kimyat na sa among garden. Nas Kimyat ang sunod. Kaya mga mi karon og alokbati. Kaya mag isagol sambong sinabaw nga fish. Libi. Ang sunod ng bataan ni mura ra magkag si Kuanday. Dali, si Batman. Nugo toy. Wala tagas na siya. Ano guys, tagas na budzag. Okay. Hehe. So dari ko manguha dari sa mga alokbati guys, kaya isagol datos mga sinabaw nga isda. Nga pilang buok ragad po guys. Kaya karong ni buwak-buwak dato ang mga isdang sinabaw. Oh, day gibutoy ka naman. Itong buntag. Ayan. So, ano yung mga isagol ron datos ang mga isda nga gisabaw. Alokbati. Okay. So kani mo yung isagol datos ang mga sinabaw nga isda guys. Kaya tara kibet, huli ata. Terus tubangan. Shush tubangan gino ko. Nan siya naman yung anak. Ay, gino ko. Kapakapa naman eh. Mura naman si Batman. Batman baji. Ikaw na. Alright. So di namin isagol guys datos ang mga sinabaw nga isda. Oh. Para sa mga pamahaw. Sinabaw nga bangus. Bitaw guys, ang sabaw ra ko dagtong tulo ka hiwa. Kay arong nalagi mahigop nga sabaw ag mga kuyas. Arong nami mahigop sabaw para sa mga pamahaw. So, man yung isagol guys. Kani ko na kong tangad, kalimut kong tangad. Yun lang. Kalimutan ang tangad. Gusto tangad dari guys. Tangad is here. Dali lang. So, na karon na mahigop ang mga kuyas nga sabaw karong buntaga guys. Ano igad guys oh. May igad guys ini kabuntag na mahigop sabaw kay rumainta na kuto-kuto. Ilia. Sira dada kanay manok kunod. Okay. Tangad. Alokbati is here. Ano guys. Ana. Sibuyas sa luya. Sibuyas, luya. Diyan sa kakamatis. Kinan ka ajo. Alright, na guys. Sumong panakot. Danang panakot o alokbati da. Hindi na ni. Hanan nang ipanghugasan. So paabot na naman ko dari mabukaw na. Mabukaw naman eh. Bukaw-bukaw na. Nag-init. Aso-aso naman. Isda guys, bangus. Yeah. So magsabaw may bangus, tulo ka hiwa. Tulo ka hiwa nga bangus guys. So mang sambuan kani kay duha kaning tulo pritohon pud na. Alright. Yan guys. Tulo ka hiwa ang gisabaw guys. Kay karing tulo hapon rin pritohon. Matakaw na to. Okay. Guys, bukas ako glutos mga kuyas dahil lang baon. Dali na, halay pangana mo. Dalton! Pwede na pangana mo. Mga bataan eh. Isa ka rin dyan. Na sila Dalton guys. Pa. Isa. Magtiwas ko na rin yung kuan. Pangana mo, Ken! Bukad na. Ay, ito. Luto na. Luto na sinabaw. Dalton! Luto na sinabaw. Okay. Wala. So, pinarito na pod. Yes! Dali na. Yeah! Paghukad na mo dari. Ah. Hukad sa kusma. Sige. Sabi, kasut be. Again. Dali na mo. Kuya. Yan mo kinkin. Mga anugutan ha. Alright. Yan na guys. Hon.
Sila Dalton guys. Sabi, agoy. Ang inita. Halika mo. Yan ang sinabaw. Pangana. Yan na guys. Bati. Saboy day. Tapos ako nila Dalton. Ba! Kurma. Ano man lagi seryosan ni mo? Uy. Yung mana. Ay. Agmanok mo isang sili. Ano man? Mara makatugon. Mahal mo ka. Tay sabaw rin to. Sabaw may sajuguan. Bangus. Tulo kahiwa. Daw, sigabal yung balik pa sa gahapon. Arang na jowa. Uy, matabang. Chug. Tanaw Jesus manok, wajay pa disturbo. Manok sa isaha ni May batang na musil. May ka. Ako dyan mo tagka. Sabi kay nagluto ko silang suga di mga estudyante. Purma. Inoko purma. Ay, inoko. Wadlag ta na, wadlag. Ay. Rakan. Oh, Ha? naguba. Hindi, yan na. Lagay na ibala mo lang. Balik ni mulakot. Palitag man. Katong. Tong. Ay, adlakan man na kay nanay pusil. Ang purma. Pajuding Mo. Baw dia. Alam niya na ng mosquito. Susa mag-alus lukbati. Dalton, uli na kabe. Bye-bye do. Bye-bye. Bilin. Ay, araw mo susirisuak ka azu. No. Dalton, bilin na ka. Bilin. Loy. Pain mo lang magana pirmi takat di ba? Ako ba rin? Bilin. Ayaw, hindi ko. Ara naman yung cute tas isang kao. So drive la. Drive. Ba wa kana walkit un. Bagyapon. Nanginuwi ko. Manyo, bebe na panglingi man. This buy dari ngunyut win. Najatup na. Ito na miya. Bye-bye do. Asam no agi. Tajak. Ada na tajak mo? Ani mo mama. Sige. Bye-bye, Amping. Dalton. Dadas kiti uton. Ano sila bibi? Sila Dalton guys. Ang mga kuyas kamang larga na pod ni. Ay mga kuyas, munto na sila guys. Kau. La size 20 pa mampod. Uy, nahinay na sila baklay nga to. Amping mo. Kinken, padaplin. Kuya Gael, padaplin ha. Tanaw ng agyanan. Ito na sila kuya, day. Amping mo. Ito na mga kuyas, guys. So, kamis Iliya, maligo po meron. Tumis atabay mga ligo. Nako, day. Maligo ta. So, maligo sa Miss Iliya, guys. Ligo sa day. Ligo sa amin, guys. Karejut. Mga ligo sa Miss Iliya, guys. Ang gina itong uniform kay ang kusukan karong. Ambi. Ha? Asa? Tabay? Di pwede. Para kang ligo undad to. Nanay, guys. Huwag nalaman. Mother. What's up, Kim? Ato ra ubos agi, Kim. Ubos. Ito dito. Magligo ko sa bazing gamato eh. Hindi isang balde. Paghinay ha. Tanaw ng agyanan. Kansang nai mananap. Okay. Ada na. So, tamis atabay mga ligo guys. Kaya arang ladyo po dito. Ladyo naman dito sapa. So, arang namin dito sa atabay. Kasi Jian, naligo na si Jian. Agi ikaw, pa ka maligo. Ha? O pa ka maligo lagi. Si Jian, naligo na. Jian, manakagligo. O pa ka maligo yan. Ligo na yan. Kinay. Saya nga sumay, uy. Medyo na nga daot man si Jo. Lagi pang punggro. Ano ba? Or naabtan si Jo sa kainit. Init ka Jo ang panahon. Alright. So, ato may dadto guys to Kimyat. Magsablig-sablig dadto ron.
Ning sa Japan po guys alas 6 pa kapin. So ang mga kuyas mang larga ini kabuntag 6:30. So abot sila sa eskwelahan mga alas 7 nga na ka mga media oras ra po silang baklay ngadto. Alright. So mo ni guys ag view dari ini kabuntag. Green green. Ha? Mamay na. Ay gamay na tubig. Hoy tiyaw ba hala gamay na judi ay hala tabangan gamaja naman day tubig. Ha guys? Uy, susani ba? So magkabo si mama. Kuha magatang kabo. Okay, the kabo is here. So, okay guys. Ano yung kabo ron? Right. So, darami magkambo guys. Magkambo. Darami magkambo dari. Siba? Ang gidagid sa uniform kay hang kusuhan. Ang susi. Ano? Akadugunitanan guys. Siya tagak. Lami ato si musugan guys kay manablig rami kaso kay ladyo man. Ladyoan man ko. Abaw ko ato sa agi sa kuan. Ani ra good. Parehera masining tubig. Importante na iligo guys no. Isa may una maligo ako ikaw. Ako. Ikaw una. Isa maghuwat ka na tugnaw una ka. Ay. Ha? Una ko. Sige no ko bugat-bugat na. Ikaw. Ni. Ikaw una. Kaya dato na naman ta sapa. Ha? Kaya dato na naman ta sapa. Uwa sa kay tubig. Dara na may ligo guys. Tuon na ka. Tuon na ka. Ano man? Ako yung unag ligo kay rong ini gamana ha sa kimiyat mo ditso panguli. Tugnaw. Tugnaw. Huwag ka magkawag ka ng lutak. Tipid og tubig kaya dito shampoo. Tipid og tubig kaya dito shampoo. Wala, walang madagang conditioner. Dari kabo na yun. Sanay nagkaos. Sakit sa mata ma? Di man. Ang sakit mo. Gidugtungan. Ha? Para gidugtungan eh. Tungan dahil. Nino. Malamig ligo guys. Muli na miskimit. Kay hanin na oras ron. Mga lagan-langan nun. Masupay na tumis sapa. Kay dato rami si mujugan. Kay dali ra. Sunod ato rata si mujugan ligo day. Turo mi si mujugan ligo ugma guys. Kay dali ra dadto, dari dugay kay magkabo-kabo pan sa begat kabo. Hinay kay hagbeng sa kada. Ay bit-bit na isang uniform. Amo nang hay ron. Naharos magud zipper datong isang isa ka uniform so di na maigos upat ka adlaw. Ang gilabhan ron nag-isa. Kaya ron na say masuot ni nagkahuybis. Ikaw, ay nagka Friday. Harang kalami ka jug kuan daring nanay guys. Harang kalami dari isang taong. Wow. Lumbay das kalsada. Kumbati tukad. Abot na dyan bis bahay guys. Kahangat agagyanan oy tukaran. Thank you Lord. Yan na mis among house. Okay, may school na gamang kimyat. Yan na mis bahay guys. Okay. Rangal ang kong gimiyat sa uniform. Oh, na masuot sunod adlaw. Alright. So, na miss bye guys. Mag-ilis na mi. Kaya mo school na. Hagamang bading gamay. Mahaw tanin so guys. Yeah. Sinabaw nga bangus og kare gulay ang butangan og alukbati. Mata mahaw. Ha? Very good. Mausak ko kay nigaman hangyatud si Lia sa eskwelahan. Nandiyan to. Birthday lang po. Nana ko birthday. Nana day birthday. Gahapon kaya may birthday. Jang igso. Manta alukbati.
kauban ni mo na ba? Di ka maulutol. Ninang ipi. Muntong ninang. Mga nang pamahaw guys, larga na Miss Kimyat. Ito na may guys, sanang hatod yung mga chikiting. Si Kimyat o si Gian. Mga estudyante. Grabe himusang mga kabataan. Oy! Lakaw ra good. Yabot mo day. Ito na sila. May school na mga chikiting. Ang himusa tanawon. Hinawdyo na to sa skulahan ha. Harong na star. Kuhan balik ko istar. Ang mga bata nga buutan mo school kada adlaw di jud mo absino. Ito na guys, ang mga chikiting. Padung kay jag na iwan. Ang mga chikiting guys. Ano, daganda. Naligo mo tagali ha. Kaligo na sa. Tanawa. Sige na kabasa. Mura jag mama o guys ang tabi. Kalakaw na mo pagdili mo. Di magdagan ha, maglakaw ra gud nga na ran hilakwan. Doon na may dari sa eskwelahan. Lahan. Yung sapato. Dara man dari sa mga basketballan. Doon, ilang eskwelahan. Ako sa hatid ron kay si Papa Gabriel to man lagi yung taon na ning kamot. Lajo mana? Papa Gabriel sa trabaho. Malajo. Hay lajo. Lajo bitaw. Trabaho ang papa? Doon raman. Iyan ka ba? Sa school? Doon raman. Sugo na sila. Bida. Nagkanais ka dyan to guys. Nagka-view ba dyan mo kat-kat. Diyan na Miss Bay guys. Sumana klase ni Kimyat. Be? Siya, enjoy ka adyo aga mong bata. Gani ha, gipitan pa to na. Kano na ipit. Kaya dyan na ipaglukluk ng burusa. Ano man na maipit lang. Lapang kuka pangkuka abe. Kaya itong tanawon. Sana na yung mga ipit dana. Kaya? Oh. Diyan isang ipit guys. Awa lagi. Alright, so mo ni agi lang iswat karon ni Kimyat guys, letter B. Gapon letter A. So to nagikuha na gid sa letter A, gisud na silang envelope. Gapon is apple, karon is ball. B. Wa pa ma. Amo na si Kimyat. Wa pa uma pa. Umap ma. Hasler na musuwat sa izangan. Hiling makuris-kuris. Di lagi suwat-suwat anak kay sayang ang papel. Mahal ra ba dyan? Nagpadgas, tag 20 nagbuok. Diyan nga ni waray si Mana. Pa gani. Ayaw, lagi kuris-kuris eh. Super busy nag-amang Kimyat guys. So, suwat siya isang letter C. Hanang ipasuwat daan siya kay ugma sigurado. Mo dyan na ilang suwatan ugma adlaw. Pagka Monday, kare. Ma. Letter A. Bisunod, wa na. Napay daghan oy, daghan pag letters. Daganiha karipad letter B. Ugma C. So mo na siya guys may isang isuwat karon daan karong ugma. Nitin na siya. O dia guys, 3 star. Na dapat jang 3 star. Very good. So ito ni sudot sa envelope. Very good ka so maminaw kay mo na ganahan na ha. Ganahan pod si teacher. Magtuon, maminaw, aron makamao. Ang si Papa ganahan pod, malipay si Papa. Small C and big C. Letter C. Tara nga kay ugma man suwatan nimo lang. To. Ngani na iaging Kimyat guys niya. Muna na ijang agi. Diyan nagdinitawang gitarang ang gizangan kay ang maging nang ipang tarang ni Zagsuwat kay das nangaging adlaw nagkalanrakas man mulapas man dari izangan naging nagtarang nga jud tarang nga Zagsuwat ng name kay ro mailhan nga na mo'y bata magtuon jud guys no ro malipay ag mama
Katubang suot ko ka ng pangan. Mabutang na tong ma'am. Dani, ani man. Di ay pasuwatan mi. Sige, suwatan na nala. Okay. Matikim. Pero malipas pa makakita na imong mga sinuwat. Diyan dahil gabi ulit siya. Di pa, bernis pas gabi eh. Ansa naman imong si tanaw ko be? Tara nga, nagsini mo. Ansa naman mura naman nagpaduong mo letter A. C. Si? Nakadan nila? Blue to blue. Anas blue. Agamay nga si anas pink. Awas pink anas puwa. Pink na no. Mampag pink ang color. Ang kana. Very good. Okay. Kumbati kay nga na kasi ng estudyante. Manikamot gadzud. Yes no? Kaling isa? Napod. Di madaon na ha? Nadi. Laman ng orange. Tara nga. So guys, mapaabot mis mga kuyas kay hapon na sanay oras pa man sila. Kanais bas imong color day. Oy, hala, wow, kanindot. Kanino dahil na yung kulo kanidi. Okay, kanindot ka sa sanggi koloran guys. Mao jud jang ganahan mo color, mag drawing. So agi jang giswat ngani hadi na humanapod. Okay, very good Gadzo. Anak mo'y bata, magtuon jud. Okay, very good. Nice Gadzo guys, ang color. Wow. Majuday kay di nakasami mo color day. No, kinaunhan jud ni jang gitun-an ni guys ang color. Mo jang ganahan mag-color-color sa katong kinaunhan pa rin jang kubot na ni mga crayons. Agi sa kung magkinaunhan crayon katong hinatag ni ate nga nako na nga kuha na nga pugtod o di nga pugtod. Kinaunhan sa mga crayons sa una guys katong ipadani ate padini na laman nagbe na kay sige man sa bagned magdun ng mga coloring book. Karon na yung bunga nag isang pagtuon. Nindot ka adyo isang kinuluran mo aji sami. Very good. Kana apod. Sige. Kumbati. Dahil na mga mamanok guys, naghuwat na nagtuwa ni sila. So, hanan nituwaan karon tataod.